Bisag Dipolog Kandida. Aray kong namin ang mga bisag sa radyo Bisag Dipolog kuman sa mga dusay. Sa namang pangakaraan dudong pungga kala 5:31 na dyan. Live kita ka na sa official Facebook account ng Dudong Pungga. Maglantaw na ako sa kamera mga kabisda kay haskang sinawan manarga yung buna. Ikan pa kung naligo hingsinaw man kinuuning ang buna. Dali-dali nung trapo kay dudahan niya. Oh, dudahan niya tang nakakuot. Nakahuong. Wala biya ko kahuong ha. Wala biya ko'y huungunon. Oh. Ay, magduda-duda dia. Kanang kasinaw sa kong buna. Mauna dyan ha. Sinawon dyan kong buna. Oh. Pati kung duda-duda na mo ba? Magpataka na mo duda-duda. Oh. Ay, good morning. Maing buntag. Sa tanang mga katawan nga naminaw karong oras sa good morning. Gusto na ko live kita karon sa to official Facebook account ka Dudong Pungga. Askang hayaga na kayo. Gano'n yung panahon na ngayag naman kayo gabi pa. Kaganina pa rin kasugod naghayag kayo. Alas sa 4 pa lang kapin hayag na king langit. Good morning sa tanan. Labi na mga viewers ka nag-view karan. Hey! Hello! Good morning sa tanang mga katauhan nga naminaw karan sa programang Morning na Bistag. Wala yung magsaba-saba mga tagbundan. Dudong Pungga. Good morning to Angel Mata Arinua. Thank you so much for watching. Paring Mark Evans. Kanang managpuay. Good morning. Sara Abdian. Hello. Maing buntag. Kandida. Madam Jima Abahar. Good morning, Madam. Good morning. Good morning sa Cuatro Cantos di ay. Good morning sa morning. Hey! Alas 5:34 na dyan sa Kamuntagan. Ala, iki-ay na na. O, iki-ay nagsugat. Ito na mga gusto mo ki-ay diya mo sabay sa igay-igay ni Dudong Pungga. Ala, diri magugtas ta. Kay manayaw, tag-chat-chat karon bundag saya. Magimatod pa diri mga bisay atong hatagan o pagdagahan. Magimatod pa morning Dongbong. Kaya lang ko ni Milboy Mata ni Rio Maginsay, Ma'am Chiri Maginsay, Nerjon Kauban siyang wife ni Tagwing. Ayan ni siya ni Sir Ephraim Kadilinya ni Jason, Maata ni Wilma Buyan, ni Usting Kapundago sa among buutang kugyang gwapong among barangay kapitan mao si Mr. Warlito Suwan. Ito siya ming from gasoline station. Kita bigas Jujan Alba, thank you so much. Rolly Ipi. At ang mga viewers ka nag-view ka rin sa itong live. Baliw kong share sa itong live. At ang mga viewers, baliw kong share sa itong live. Tapos puso na akong gihangyo. At ang mga viewers na baliw kong share sa itong live. Okay, good morning. Okay, balik ko na siya. Iwantod pa din mga bisag atong hantagan o pagtagan. Dongbong, maing buntag ninyo diyan sa Radyo Bisag Dipolog sa tanang miyembro. O nilang Ma'am Nini o ni Nora sa Tiber. Yung pamilya o sa tanang naminaw sa Radyo Bisag Secure Fans Club. Lucy Jimenez ni, salamat. Oy, good morning, day. Good morning ni Lucy Jimenez.
Good morning po sa itong mga co-pilot diya sa transmitter site. Baling kiog-kiog karong mula sa pan. Atong namatay transmitter sa may bukid nga bahin. Atong mga co-pilot, silang Andresilia diya, ang Kultata, si Johnny. Sabi na ni Toto diya sa control. Good morning ni mo dito. Ano mga silingan nato diya sa may bukid nga bahin, sa may Nilabo. Good morning ninyong tanan diha. Oy, alang dahil sa tanan nga gusto nga mapil sa Radyo Bisag Fans Club Secure Island Chapter. Tambong kamo karong adlaw nga Domingo dito sa may Barangay Talayong. Puyo mudawat nagyapon taog mga miyembro. Labi na dia sa may Barangay Talayong, tambong mo karong adlaw nga Domingo. Sa tanan nga gusto nga mapil sa Radyo Bisag Fans Club, mga aliado ni Punggak, mga kabisag. Ay, good morning ni Arthur Patagok. Good morning ni Modia, Mami Art. Morning, ay buntag, Mami Art. Kimatod pa rin mga bisag. Good morning, mangutana lang ko, pwede makadalaw sa Pigagaw nga nasa City Jail. So, pwede naman siguro mo dapat dalaw ang mga City Jail karon. Mo dapat dalaw siguro ay. Kimatod pa rin mga bisag atong handusan. Oh, kandida. Kimatod pa rin mga bisag. DJ Pong. Ogret lang gustong banog anak nga natulog pa ang nigret si Lani sa may Upper Rasan. Salamat DJ Pong and God bless. Kala 5:38 na dyan. Sa kapagdagon kini mga oras atong kaninyo sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory galan. Mo'y sulbad nining pandemya karon. Kining pandemya karon higala. Kadili ka ganahan mo gawas-gawas og balay, madlo kang matakdan og gagaw. Kung ganahan ka mag-shopping via online, ala i-search lang ang Pool Beer Supplier Direct Factory. Mo'y mukiter nimo magbisag makapili ka og mga branded nga mga t-shirt magikan pa jud sa factory. Nag-offer po sila o factory price o free deliver nationwide. Wala na kanindot mga bisag sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Kay free deliver nationwide. Bisan asa ka man. Bisan asa ka man naghapa-hapa. Basta mag-order ka sa Pool Beer Supplier Direct Factory. I-deliver ka na nationwide. Pusa, mga igala, mga suking di ba minaw, ganahan ka mag-shopping via online. Pool Beer Supplier Direct Factory, sulbad ni anak. Alas 5:39 na yan. Good morning, DJ Punks. Good morning po ni Mads Jima Bahara sa tanang taga San Francisco, Dapitan City, Tangs. Dili na lang ko mag-view para dili ko kakita sa mong bunang nga sinaw. Ang kimatog ba na mga bisdag? Itong natagan o pagdagan. Ay nako! Kanang mag-view-view mo na ka. Ayaw dyan mo, kumbiyansag tutok-tutok. Eh basin o malagarawan mo sa iyong mga bana. Ayaw kumbiyansag tutok-tutok kayo na. Lisod na. Oh, lisod. Oh, manang ayaw dyan mo, tutok-tutok. Kay lisod na. Malagarawan unya mo. Mamong na lang ta. Ay, gimatod pa din mga misa. Good morning, Kuya Pops. Tiglit na ako akong mamang Inday. Ulis ka masinabuton, buutan, guwapa, stronger. Thanks for that, Mama Pragma. Request kong song, Kuya po. Hawak kamay, maying ko sa diyon. It's me, Joy of San Francisco. Okay, salamat mo na, Joy. May mga kiss-kiss family diyan sa may San Jose. Good morning. May buntay.
Ay kimatol gudim Dongpong, greet lang nako si Amay, Nunoy, Ariel, Anano, family Pinya, Flor. It's me, Marisa from Labrador. Oy, sa tanan day nga gusto nga mo palit og balita herbal tonic ha. Og baliti oil. Dalikat ka mo diri si biyaanan. Dalikat ka mo diri si biyaanan. Katong gusto lang nga mo palit og baliti oil og baliti herbal tonic. Dalikat lang mo diri si biyaanan. Available pa pero gamay na lang ang atong stock. Sa makauna lang. Sa makauna lang ani. Baliti oil og baliti herbal tonic. Pwede ninyong mapalit diri si biyaanan alas 6 hangtod alas 11 ang takna sa kautuan. Sa tanan lang nga gusto nga mo palit. O di po ka sa may Manukan area, mapalit ninyo ang baliti oil, baliti herbal tonic. Sa may Pataw, Matimanukan, sa tindahan ni Imelda Tulabing. Sa may Ruhas, ya sa may Sunggay. Mapalit ninyo sa tindahan ni Gaga Bulatag. Dire sa may Sindutan, mapalitin nyo diya sa may Bagis Pastor, dire sa may Ruhas, sentrong bahin, Mindastor, na diya si Bubors, nga baling gwapuha, Bubors, good morning. Dire po sa may Diana Rose Pharmacy, sa Diana Medical Supply, available ang baliti oil, baliti herbal tonic. Dire po sa may Katipunan, area, Midcure Pharmacy, Katipunan Pharmacy, Dipolog City, Dipolog Lourdes Pharmacy, Parmasya Sifa, Frywash Pharmacy, LKS Pharmacy, Chiri Pharmacy, Biomedica Pharma, o Sivers Pharmacy and Medical Supply. Direta sa may Gulayon, sa tindahan ni Susan Bunturan, likod sa may Simbahang Katoliko. Sa may Pulango Gonzales Pharmacy, sa may Pinyan Pines Drug, Pinyan Butika, Perpetua Pinyan. Dito sa may Usminya Chio Pharmacy, Daniel's Grill, sa Lualo Anitri. Dire sa may Mapang Rizal, Ayan Big Shop, Dapitan City, Dapitan Drugstore. Sa may Pulok, Dapitan City, sa may Life Pharmacy. Sa may Silinog Island, Isla Silinog, mapalitin nyo sa Panimalay ni Nida Bukol. Dito sa may Sibutan, mapalitin nyo sa Panimalay ni Dudong Omnibaga. Dito sa may Isla Sikihor, mapalitin nyo sa tindahan ni Nining o Joel Sumagang, sa may Kampalanas, Lasi Sikihor. Sa may Tigbawan, Lasi Sikihor, Criska Pharmacy, Liluan, Maria Sikihor, Panimalay ni Rizal Taka. Dito po sa may Sitio Umpas, ni Efren Maginay. Dito po sa may Kang Munag, San Juan, Sikihor, Junicia Store. Sa may Barangay Lusong, Sikihor. Sa tindahan ni Ria Awo Briones, papalit niyo ang Balita Herbal product. Alas 5:44 na dyan!
Inday magkuhaan og usa ka gramo. Good morning, Di. Good morning ni Boy Cargador ready ha. Ni Mama Rosan, good morning. Sa may lingasan Pulanggo, good morning, may buntay. Alas 5:51 na yun, kini mo programa ito kini sa Rapid Booster. Pinakabago karon nga animal feed supplement alang sa iyong mga kayupan. Naila ka na isip Rapid Growth Formula for Animals ang Rapid Booster. Pagkatabang sa imong mga binuhi nga mga kayupan aron dali mo dagkong mutambog, mubugat ang imong mga baboy, baka, kanding, kabayo o kabaw, labaw sa tanan. Purgaw sab ka na sa bulati sa imong mga kayupan. Makapagana sa pagkaan, makapaligon ka na sa immune system sa imong mga hayop. Busa mga kabisag, batasan ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga agri-meat supply sa inyong lugar. Rapid Booster higala. Naman sa Balita Herbal Product, Baliti Oil, Balita Herbal Tonic. Alang na sa gusto nga mo palit sa itong produkto, milagrosong produkto. Dagan na kayo naulian, dagan na kayo natabangan. Sa itong milagrosong produkto, ang Balita Herbal Tonic. Dalikat ka mo na sibianan, pwede pa ka mong makapalit sa itong milagrosong produkto na sibianan. Available pa na sibianan. Available pa na sibianan ng itong produkto higala. Ang Balita Oil, Balita Herbal Tonic. Available pa na sibianan. Usa, may higala mga suking digpaminaw. Gusto kang talag sa kayuhan, paspas nga kayuhan, inom o Balita Herbal Tonic, haplas o Balita Oil mga business. Sa tanang mga katawhan, ang gusto nga mo palit, pwede ka mong modalikyat na sibianan, magahulat ko ninyo. Goto alas 11. Alas 6 ang to alas 11 ang atong pag-display sa atong mga produkto na sibianan. Sa tanan lang nga gusto nga mo palit, pwede ka mong modalikyat na sibianan. Sa magkauna lang sa itong produkto ha, gamay-gamay lang ang atong stand. Okay, matod pa, shout out tong Pongs ni Bibi Aluna Duruan. Dahil sa may rotunda dapitan, greetings coming from Alalay. Request kong song Wildflower. Thanks, Dong Pongs. Salamat. Okay, nawala may noon agad ko ang background. Okay, dara di ay. Okay, good morning niyong tanan kotob sa mga naminaw karon tanang naka-view karon. Paliw kong subscribe sa tong YouTube channel. Ang pangalan Dudong Punggak. Inyo lang i-search sa inyong YouTube ang Dudong Punggak. Paliw kong subscribe. Kaya mong i-click ang notification bell aron updated ka sa atong mga uploaded video sa atong program. Sa tanan lang mga naka-view karon, paliw ko subscribe sa to YouTube channel. Alas 5:54 na yun, usbo na ko. Sa tanan nga gusto nga mo palit sa itong produkto, pwede ka mong modalikyat na resibianan. Pwede ka mong modalikyat na resibianan. Available pa diri ang Balita Oil, ang Balita Herbal Tonic. Yung Balita Kidlat Capsule. Alang na itong gusto nga og Balita Kidlat Capsule, available na diri resibianan. Thank you so much to E.G. Pausal. Thank you so much for watching. Og sa tanang mga katropa din ako diya sa may lingasan, labi na sa akong magtikon diyang driver. Si Boss Cirilo Estaniel, good morning ni mo diya, boss. Kagapon sa kadlaw ko nag-practice kong pamasahiro. May na lang unta. Di man di makaya. Di man di makaya magdalag dakong sakya. Alas 5:55 na yan. Kauspo na ko ha. Sa tanan nga gusto nga mo palit sa tong produkto, Balita Oil, Balita Herbal Tonic, pwede ka mong modalikyat de resibianan. Available pa de
resibianan ang atong produkto, ang Balite Oil, ang Balita Herbal Tonic. Sa tanan lang atong mga nagmintinan sa atong produkto, pwede ka mong modalikit na resibianan alas 6 hangtod alas 11 ang takna sa kabundagon. Nara ko dire, magahulat ko ninyo dire. Magahulat ra ko ninyo dire. Aki mga bisay, puragwa na dito igo nga oras. Salamat kayo. Gusto mo na ko, ha? Sa tanan nga gusto nga mo appeal sa tong Radyo Bisdak Fans Club, Siquijor Island Chapter, pwede ka mong modalikit karong Domingo dito mismo sa Talayong Multipurpose Scope. Sa ngalan na kay diri sa kwan mga covered court mo nga ngalan na diri na mo. Talayong Multipurpose Hall. Kalikit ka mo sa labi na tanang taga Talayong nga naminaw karon. Tanang mga kasilingan ng kabaranggayan basta Isla Siquijor. Tambong ka mo sa to ipaygayon nga monthly meeting. Dayon na aron maka-appeal ka sa tong fans club. Magkawa na dito igong oras at tangyang sunod nga programang balita karon. Mga labas ug tukma nga balita gikan sa lawak balitaan sa Radyo Bisdak Dipolog. Ihatod kaninyo ni Bisdak Archer Rapid Kamadisok. Musunod karong taon-taon mga kabagisa. Para dito igong oras. Salamat kay kininyong alagad. Ang ikadukan sa tanang kabayutan mga handusay. Sa namang pangakalaay, way paglubad, dudong, pungga!